Bless 100-fold the cross of Jesus Christ in our ancient shores. It's now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, the gift to love and to share. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan nga kini nga nagbangi nga mga nasod magkasinabtanay na diha sa grasya sa Ginoo ug ang ato dinhing nasod magmalinawon taliwala niini karong nagkainit or nagkadasig na nga mga pangumpanya alang sa umaabot natong eleksyon nga unta nga atong mga political leaders magbaton kanunay sa Dios non nga kasuguan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors, labi na gyud ang namalit sa atong mga slots para sa atong mga proyekto dinhi nga unta bubuan sad sila sa Ginoo sa grasya, labi na gyud sa kalinaw ug maayong panglawas ug kahusay silang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Ginoo, natudluan kami sa pagsaulog sa Kwaresma ug naalimahan sa imong pulong. Itugot nga pinaagi niini mag-alagad kami kanimo sa tibuok kasing-kasing uban ang pagpugong sa among kaugalingon ug maghiusa kami kanunay sa pag-ampo kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa mga Israelita, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, ug tumana kini aron kamo magpabiling buhi ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Gitudluan ko kamo sa mga balaod ug mga tulumanon, sumala sa gisugo kanako sa Ginoo nga akong Dios, aron tumanon ninyo kini didto sa yuta nga inyong adtuan ug panag-iyahon. Tumanan ninyo kini kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon atubangan sa katawhan. Inig kadungog nila ni ining tanang mga balaod, muingon sila, sa walay duha-duha ang katawhan ni ining dakong nasod, maalamon ug masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan kansang Dios duol kaayo niini, ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato sa dihang mosangpit kita kaniya. Og unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon
nga matarong ingon ni ining tanang balaod, nga gihatag ko kaninyo ni ining adlaw. Busa, pagmatngon kamo, aron dili kamo may kalimot sa mga butang nga inyong nakita, ug magpabilin kini sa inyong kasing-kasing sa tibuok ninyong kinabuhi. Isaysay sa inyong mga anak ug mga apo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Himayaa ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang imong Dios, O Sion. Kay gilig-on niya ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gibindisyonan ang imong mga anak sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Misugo siya sa kayutaan, makusog nga midagan ang iyang pulong. Gikatag niya ang yebe, ingon og dilana. Ang yelo iyang gisabulag, ingog abo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Gisangyaw niya ang iyang pulong kang hakog, ang iyang mga lagda ug iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimog sama niini alang sa bisan unsang nasod. Ang iyang kasuguan wala niya ipahibalo kanila. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon ta sa mong pagtuo, ug agaga kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises og sa mga pagtulunan sa mga propeta.
Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang may langit pa o giyuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod sayluan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Si Moises diri sa atong unang pagbasa balik-balik gid niya pagsulti ngadto sa mga Israelita kay padung naman sila mo tabok mosulod sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Giingnan gid niya, inigsulod na ninyo didto, tumana gyud ang mga sugo sa Ginoo aron mabuhi mo ug mulambo mo sa yuta nga inyong puy-an. Nyag dili gani mo mutuman unsa may sunod, unsa may mahitabo, ug mutuman mabuhi man, ug dili mutuman kana nganong dugayon mo nagsulti, mamatay mo. Na siya tanawa sugo des Ginoo nga paggubat kamo, dili. Karon naggubat mang Russia ug ang Ukraine, patay. Daghan kay patay. Basta musupak lagi ta, patay gyud. Ningon ang Ginoo, kiskisa na inyong kilay. Ningon? Tanawa, imong gikiskis, di patay na to katong imong gikiskis. Wagtang na to siya. Ilisan nimo anang badlis, kanang badlis patay man na. Patay na, iwa man na siya. Kuan, o man ay kinabuhi mo, bitang inig kaigoan na tubig, mapapas na siya. Kaya di man nabuhi, imo mangikiskis ang buhi, patay. Una, so pakikasugos Ginoo, patay ginap, nanglitan inyong pamilya. Sugo des Ginoo, nga kamong mga asawa, pagyaw-yaw mo. Sugo? Siging yaw-yaw, di ba? Patay gina inyong relasyon. Adto na mabuhi imong bana sa silingan. Nya sugo sa dinas Ginoo nga kamong mga bana pangabit mo. Di sad. Sige, pangabit. Patay gina ang inyong relasyon. So doon na tayo pagsupak, mamatay ta. Muna si Kristo, mianhi man aron ta mabuhi, aron ta luwason, iya sang giklaro nga mianhi ko dili pagsalikway sa balaod nga patuman ni Moises, kung dili ang paghatag og hustong kahulugan kay basin unya ba og nangasayop na ta. Pananglitan niingon ang mga Israelita nga ingon mas Moises nga pwede ra divorce. Pwede divorce. Ana ingos Kristo nya mao gyud ay sugo sa Ginoo. Si Moises niingon ana, pero ang Ginoo mo gyud ay sugo. Amo to giklaro ni Jesus kay mga gahi man gumugulo mo nang dunay balaod. Para karon mutugot naman ang simbahan nga naay declaration of nullity or tawag na tong annulment sa kaning kasal sa kaminyoon. Kana unsa man na sakto kana anang annulment ba? Ako, kanon lawyer ba ako? Sige ba mi kuan? Usahay gani. Karon gani, namuwaw na ko kay dalion yun og himo ang akong part sa usa ka kaso nga ning apply sa og annulment. Kanon lawyer man ko, muhukom-hukom man sad ko. Pero sa akong kasing-kasing mananghi jud ko sa Ginoo, Lord, kani Lord, base ra ginis akong nakatunan suma sa
balaod nga gipatuman sa simbahan. Pero di jud ko mangilabot, Lord, og maimpierno ni sila. Kay kaning ako, gibase ra gini nako sa kanini ang ilang gisulti, kanang gitawag nato og ilang mga ganing gisuwat nga kunuhay history sa ilang kaminyoon ug ang ilang pag-interview, ang ilang tubag sa pag-interview, naara gini nako gibase, pero wa gyud ko kahibaw sa ilang kasing-kasing ug sa imong kasing-kasing. Muna mananghi jud ko sa Ginoo, inighukom nako ani Lord. Ayaw in taong ko i-appeal kung maimpierno ni sila. Okay, pastilan hinoog ma-appeal ko? Wala ba ko ka-appeal silang kaminyoon? Nya ako ma-appeal na hinoog ko ka-impierno? Basin baya og tungod na sa kagahi sa atong mga ulo. Magpagahi ta. Mo na ingos Jesus, sige, balikan na to sa sinugdanan. Iyang giingnan ng mga Israelita, balaod niya. Iyang giingnan ng mga Hudiyo. Niingon ang Ginoo, ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Mo na'y original gyud na sugo sa Ginoo. Hala, sige, pamalandungin na ninyo. Mo din ang niingon dayon si Jesus. Mo na in support ani, nagtudlo ko ninyo mga balaod para matuman gining original nga sugo nga gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Unsa may mga support ni Kristo nga mga sugo, higugmaa ang imong kaaway. Di ba? Abisa ka ng 8 Beatitudes, kay kani man kung atong gibasa karong ebanghelyo, kuan ni siya, sumpay ni sa Matthew chapter 5, human si Kristo mitudlo sa 8 Beatitudes. Katubang bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong nagsubo, bulahan kamo kung daog-daogon, bulahan kamo kung lutuson o patyon. Kanibang mga sugua ba? Nahinganghaman ani ang mga Hudiyo. Ha? Unsa? Bulahan og makabos, nga purti na mong paningkamot, aron arang-arang among kahimtang. Unsa? Bulahan og bagsigi mighila, nga purti na mong paningkamot, nga wa mi kaguol. Unsa? Bulahan mi kung lutoson, nya patyon, nya pakauwawan at tubangas daghang mga tao, bulahan ni, purtim gina mong paningkamot, nga nindot ang among self-image. Di ba? Purtim gina yung pamintalan ng inyong balay, aron nindot tan-aon, o nya, daog-daogo na noon mo, libako na noon mo, nayabag ka diha. Nya gisumpayan dayon ni Jesus, kining tanan akong balaod, kining tanan akong yung gisulti o gitudlo, mao ni makapahingpit pagtuman sa balaod ni Moises nga wa gyoy sayluan bisag usa na lang kakudlit. Padanglitan, arita balik ta atong asawa og bana, di mag-divorce. Kulatahon kas imong bana unsa may sugo ni Kristo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Haron gyud dili mo magkabuwag. Di ba? Bahala nagmagbuwag ng imong ngipon ug ang imong baba. Basta basta ikaw ug ang imong bana wa mo magbuwag. Nga naman, ay kaguol. Napamgan ito'y sugo si Kristo. Ug ang imong wang kamot o yung tuong kamot nakasa putla. Ug ang imong usa ka mata nakasa lugita. Pasabot, agwantaha lang nga musud kas langit nga usaray mata o usaray kamot. Total to may daghang spare parts dito. Ilisan ra na akong imong mata nga nawa. Ay kabalakag mo alibwag na ngipon nimo nga suntok sa imong bana. Bahalag pulos na lang lagos inigsod nimo sa langit. Kay dili pustiso ang akong ihatag nimo, original gyud. Kay gikan na sa langit ang imong ngipon. Di ba? Sagdilag mga gisi ng imong naong, manghubag ng imong naong, tungod sa kulatas imong bana, ay kabalaka. Tu ay daghang naong dito, mas hamis pa ng imong naong dinhi. Kay kanang imong naong dinhi, naliwat pa sa nas naong sa imong ginikanan. Naggansal-gansalon sa kayo. Ana, tu ay daghan dito. Mas nindot pa to. To dito. In short, ang gusto ni Kristo ba, makasud tag langit. Mo nang ningon siya, ang
magtudlo sa uban sa pagsupak sa balaod, bisag gamay lang bahin sa balaod, supakon niya itudlo ninyo sa uban, na di gyud mo kasuod og langit. Pero ang tao nga magtudlo sa uban unsaon pagtuman ang balaod, kana mahimo mong dako sa gingharian sa langit. Muna, ang atong itudlo, ang balaod sa Ginoo, dili balaod sa tao. Karon ang atong mga politicians, unsay ilang gitudlo sa mga butante? Balaod sa Ginoo o balaod sa tao? Kusga. Nya, mabutar pataani nila. Butar gyapon kay sugo man sa Ginoo ang pagbutar. Dili tungod kay sila mga buangon or mga buotan, pili na lang sa tadiag arang-arang. Kana bang dili kay tanto ba? Bahala nagdili na sila kasod og langit. Kita sa atong pagbutar kasod tag langit. Ikaw niya pa diro makapili ka na, wa may mapili. Pulos man mga buangon. Mao na nang panahon na nga sila ray maimpierno, kita dili. Basin pa sa di inighuman na butar, iniglingkod nila didto. Basin pa di ay makaamgo sila. Di ba? Nya unsa man nila pag-amgo? Kung mulingkod na sila, ayaw sige higlibak, ayaw sige akyos, ayaw sige og daot. Nakaapan sa gud nato, og dili mo daog ang atong kandidato, ang nidaog sigihan man sa natong daot, di mangisog sa noo na. Di ba? Ay, makong tutukan. Maura ba ni batasan nato din sa Pilipinas? Lahi. Ang kanang ubang nasod nga mga dato kay mga nasod, mga kanang kuan kay sila, kanang ano bang gitawag nato ba og mga first world countries. Lahi silang batasan, inighuman sa ilang eleksyon og kinsay mudaog, tahod tanan. Ila ginang panalipdan, they will defend their leader as long as naglingkod pa na nga maong leader. Gawas lang hinon, ug naa nagidagko kayong anomalya. Pero lahi mas ang ilang mga leader dito. Kung dako nag-anomalya, ang uban maghikog man, ang uban mo step down magritso. Kita din mo justify man. Makig-away man hangtod mga matay. Lain ta din mao na wa man gud ta maminaw sa Ginoo. Gahi tag-ulo bang. Mao bitaw malipay kay ta nga naa sad tay daghan kaayong mga kaigsuonan nga maminaw sa Ginoo, sama nang palit mo slat, maminaw sad mo palit sad. Ana nasa uban gahi gyud kay ulo. Sige ingon kadato na nimong paria ka. Oy, ang kaning mga milyon-milyon nga atong nadawat dinhi, gilamoy ba niya ning ato mga project, wa gyud ni lamyas akong bulsa. Bisag inyo pang tanawon ang record, wa gyud ni sud sa akong bulsa aning tanang mga kaning tanan nga mga kuan ninyo, donations, milyon-milyon naman ni, sobra naman ni 100 million, daang atos kapilinya, wa ginisod sa kong bulsa, gilamoy ra ginas atong mga proyekto dinhi, og sa mga charitable works. Muna, hatag mo, palitsan mo, kay haron lamyon mo sa atong project og sa atong buhat sa kaluoy. Nya, unsa may mahitabo ana? Makatuman mo sa sugo sa Ginoo, na paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Diri sa atong tubag sa Salmo, sa may atong tubag, daiga ang Ginoo o Jerusalem. Sige, daigo na to ang Ginoo tungod kay ang atong halin sa atong SOS-BF para sa atong pista niabot na og 3,037 slots. Pakpak. Hapit na mo jutay, no? 4,963 na lang ang available sa SOS-BF. Tag 500 man per slot. Para nis atong pista o sa atong Holy Week celebrations. Way siguro lamyon ra ni. Kanini ang gidaghanona. Nya sa ato sang DOPS, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction, para sa ato dinhing mga proyekto. Ako naman itong giingon nga nagkinahanglan nun tatag mga 5,000 ka slots. Unya overall nagkinahanglan tag 54,000 ka slots. Gahapon as of yesterday nanatay halin nga 400 slots. Pakpak gihapon.
Sa atong target karong buwan na 4,600 na lay kuwang. Anya og daghan rong maminaw ani ron kaning misaha. Di lang ni mga gahig og mopalit lang nig tag 1 slot ang naminaw. Ugma hurot na ni ang kaning atong gihandom nga 5,000 slots. Pero igkaugma ang ato rasang increase ani napuo rasad ka slot. Atong halin 410 ikaugma stilan makaingon ta daghan gid ang gahig no kaysa kana bitang humok ba ana ing kapadirwa man gud may kwarta ibaligya ng imong balay. Matod pa ni Kristo, kung gusto kang musunod nako ibaligya ang tanan aron ka musunod nako. Nya pila ra man ang slot 1,000 way siguro gani kaldero ra na nimo ibaligya ana. Wagi siguro water dispenser na nimo ana palit na lang guys water das kilid good ana or ice adi wala ikahalin na kay ikapalit og slot wa day mo makasabot ana kana ingos Kristo nga ibaligya or na kay motor ibaligya paglakaw na lang di ba or sakay ka gabal-habal exercise pa di na pwede di ay. Sige, kanalang gaan-gaan. Anang imong cellphone, baligya. Nya, ang halin na, palit ka og katong keypad, barato raman na, tag 500 raman na. Nya, mahalin imong cellphone og 2,000, di na nakaihatag diring 1,500. Ang 1,000, usa ka slot sa DOPS, nya ang 500, usa ka slot sa SOS-BF. Di, duhay imong napalit. Di man ako manggod ka ng kuan bi ako ni graduate bi ako commerce accounting kamao sa ko mo kwenta-kwenta ana pero ang ako rong business ang akong business strategy is the business strategy of God nga kining tanang butang nga atong gikawilihan aning kalibutan sama anang kwarta kana mga butang ang tanan mulabay ra gid na ayaw kay dihag palabi og kawili. Pero kawilihi Hinoon nga di ka makahatag og halad sa Ginoo para sa kaayuhan sa simbahan og sa katawhan kay kana mulungtad na dako kanang grasya didto sa langit. Tanawar gong nahitabo sa Ukraine kanindot sa ilang mga balay milyon tingali tong ilang mga gasto ato tanawa karon nangatungpag na naigo sa missile tungod aning kahakog tungod aning atong pagsigig value sa atong kalibutanon nga gahom ug atong kalibutanon nga mga honor ug mga prinsipyo gibungkag na nato ang ato rasang gihimo mga balay, mga parks, mga eskwelahan, mga simbahan ug labaw pa ana gipamatay pagid nato ang mga civilians ug ang mga bata nga mga inosente. Tungod na aning atong pagbalyo aning kalibutana, mas maay pag-imo ng hinay-hinay baligya, nga ipalit mo og slot, kay daghan pagkagrasya dito sa langit. Sugo ba nis Ginoo? Yes. Og nituman ba ni ang mga tao? Wa. Kay hasta ganitong buutan nga dato, katong niingon, Lord, musunod ko nimo, unsa may akong buhaton? Adi, gusto kong musud og langit, unsa may akong buhaton? Sa tigingon ni Jesus? Tumana ang balaod. Mo ni. First reading. Tumana ang balaod. Siya, Lord, kanang tanang balaod ngay mong gisgutan. Ako na nang gituman. Unsa pa manggi akong buhaton. Ingon si Jesus, usa na lang kabutang. Dili na ni tuman sa balaod ha. Buhat. Sumala sa balaod. Unsa may buhat. Sumala sa balaod. Ingon si Jesus, uli sa inyo, ibaligya tong tanan nimong mga butang dito. Unya ang halin tanan ihatag ngadto sa mga kabos nya balik dinhi og sunod nako. Nisugot ang tao, nilakaw kuno nga masulubon tungod kay dato man siya kaayo. Naroy daghan nga dato kaayo nga kining atong 54,000 nga slots sinsiyo ra ni nila, sinsiyo ra gid ni nya magsige pud na silang simba. Sige simba, sige ganin nagpaminaw sa tungwali. Pero sige ra sana silang ingon,
Ya, parang lang nasa uban. Parang lang nasa uban. Pero tanawang makanser na sila. Di ba, magsige naging Ginoo, intaon taga, itaon ko, bisag gamay na lang milagro. Padir, hikapa, intaon akong ungo, padir, pahikapon ko Pre-ubiri taon padir, kaya na ako'y prostate cancer, na ako'y, sa panang uban, diha, heart failure, pre-ubiri, intaon ko. Hindi pre-over na ako, palit, pakagslad. Bitaw, namang, pre-over lang, pre-over, na ay mas nindot ay, hatag, ngadto sa simbahan. Kana mo'y pinakanindot, dili tingali dinhi. Dili tingali sa atong mga kabus dinhi. Bisan kinsa diyang simbahan na, hatagi, basta para sa Ginoo, ihalad na tanan sa Ginoo. Uban sa gugma, di ba ayo ka? Lagi. Di mo to? Unsa may tibaan nga naayo na ka, malipayo na ka. Tanawa, di ba malipayon ka nga mudawat nga naa kay stage 4 na cancer. Tanawa, di ba malipayon ka nga nag-antos kas imong prostate nga way ayo-ayo. Mabayra nagsapi ang maong kalipay, taliwa sa imong sakit. Sama ni San Roque, sama ni Saint Therese of the Child Jesus, sobra ang ilang kaayo nga nag-antos sa ilang mga sakit. Si Saint Therese, kay nakasuwat manggid siya sa iyang kasinatian, niingon gud siya, pun-i pa ang akong kasakit, Lord, kay kanindot yun nga mag-antos. Mo tong iyag yung gusto gani kuno siya, tagod-tagoron siya, dili lang tong iyang tuberculosis mo iyang antoson, magsigig ubo, sakit kaistanan niya, hangtod gid siya namatay after 5 years. Dili ra to mo iyang gusto, ang iyang gusto tagod-tagoron gid siya. Kay haron kuno every piece of her body, of her flesh will be praising to God. Nindog na tayo, muragwa na magyud mo'y klaroan. Bagampo sa katawhan. Mga igsuon, nagkatigom kita aron pagdaig sa Ginoo nga mahigugmaon o maluluyon kaayo. Busa masaligon kitang moingon kaniya, Ginoo dungga ang among mga pagampo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga Kristiyanos, sa tanang dapit, magmatinahuron sa mga pulong sa Dios, labi na niining balaang panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang Dios magiya unta kanila nga anaa sa autoridad, aron makatuman sila sa ilang kabubuton ug makaalagad sila diha sa katarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga alang ni adtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang putong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magbalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang sa tanang mga benefactors of donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo.
nga ang naguna kanato diha sa pagtuo madangat na sa langit uban sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among mga pag-ampo. O Ginoo, patalinghogi kining among pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga pagampo sa imong katawhan uban sa paghalad niining mga gasa. Panalipdi kami nga nagsaulog sa imong mga misteryo batok sa tanang mga katalagman. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ong matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaruluyon og kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua-luwasa kami sa daptan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way saman ang gugma sa Diyos salang kanimo, kinabuhi giula aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa tao gipapas, pasaylugugma gihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatia, kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo imong pamation. Mag-ampo kita. Ginoo, kining langit nung kalanon nga among gikalawat, magsantos unta kanamo, maghinlo usab sa among mga kasaypanan, ug mag-andam kanamo sa mga langit nung saad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos non nga gahom. Apan mahitabo ra ni kung ato gyung tumanon ang iyang mga pulong. Salamat sa mituman sa pulong sa Ginoo na malit sa atong slots. So usbon ako ang ato na karong halin sa SUS BF niabot na og 3,037 slots. Pakpakan nato ang mga namalit niini. Ang ato sang DOPS para sa atong project, 400 slots na ang atong halin. Pakpak yapon. So napay daghang palitonon ha. Ang sa atong tag 500 nga SUS BF napay 4,963 slots. Ang sa ato sang DOPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction napay 53,600 slots. Ang bahin des Kapilinya, natukod man ni natong Kapilinya, niya ato pag yung nahatagan og budget, so karon na ning April 4 ang iyang event. Niya ang novena magsugod sa Marso 26, karong 26, no sa na? Karong
Bedo? 23 taron. 24 bado day. Sige. Nya naay misa didto, Novena Masses alas 5 sa buntag og alas 10 sa buntag. Nya 1 hour before aning mga nobina na ay kanang rosary prayer. So nindot sad nga apila ni nato. Tanawa lang ninyo sa Facebook nato account sa Kapilinya di Fatima Replica, tanawa diha anang maong Facebook page kay naa mga schedule og ang mga parokya nga maoy assign sa matag adlaw nga nobina. Tanawa niya uban na lang sa ngadto sa atong parokya or sa distrito, sa district kay naa by district man ang alas 10, by parish nga duol dito ang alas 5. Unya sa consecration pohon magsugod og alas 8 gabi ang event hangtod na gina sa alas 7 sa buntag inig pitsa 4. So alas 7 gabi sa kuan murag magsugod na sa pitsa 3 nya hangtod sa alas 7 sa buntag sa pitsa 4. Kining maong event ang overnight vigil o ang consecration proper kana ganing kinahanglan ni atong wristband. Kontrolado ang kuan nya hurot-hurot na atong wristband ana no nya kung dili sad mo ka-secure og wristbands katong para makasud makaapil ta aning maong special event tibok adlaw sa pitsa 4 na gihapoy mga misa og makaapil gihapon tawa na wristbands alas 11 sa buntag Monsignor Ray Pinagunda ang magmisa mantingal ito nya alauna sa hapon ako mo'y magmisa nya unsa toy sunod alas 2:30 murag si Monsignor Roger Fuentes o ang alas 4 si Monsignor Ruben Labajo mo'y misa. Kana pulos pa na siya package sa atong pag-apil. Nya para sa mga online parishioners nga dili makaanhi, live stream ning tanan event. Tanan nga nobina, labi na gyud ang consecration, naka-live stream ni siya. So tan-awa lang ninyo, apil lang mo sa 9 days o sa consecration proper. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500